can't remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Ma, nialagi si Tito Willie. Ako na lang gipadayon, anak. Gisamukan ako sa pagsigighangyo ni Willie nga mamisita siya na ako. Oh. Mudawat ka na daig mga suitors, ma? Unsa? Dili ba nanguyab man nimo si Tito Willie? Iya, sa akong edad, do you think mukaringking pa ang akong kasing-kasing? Ma, dili ka manggut tiguang na gyud. Nga dili makalingin nimo ang mga boys. It's enough for me that your dad came into my life. Dili na ko gustong may lain pang lalaki nga ma-involve sa akong life. Especially my heart. O niya, ni amalagi siya. For sure, pamisita ang yan tuyo ni mo. Dili man tingali, anak. Pero ako siyang atubangon. Ako na siya atubangon, iha. Aron makauli na yun siya. Ni mo, Glenn. Mianay ka aron hisgutanang nimong tuyo sa akong accounting firm. Og dili aron makigchismis lang nimo. Yes. Flowers for you. Flowers? For me? Ikaw ko'y akong tuyo. Natural man tingali nga doon na sa ko'y peace offering ni mo. Wa man ta mag-away. Busa nga nung may peace offering ka man. Ang angay mo tingali nga taga ni Ana, mao ang imong kontra. Si Primo. Angay ba siyang hisgutan ni nga ito karong panagatubang? Sit down. Kuan, dawataw na nga itong flowers. Una ko muling kon. Sit down and let's talk business. Yes. Ako lang ibutang sa akong kilid ang gidaan akong flowers. For you. Unsa imong tuyo? Kuan. Isulti lang imong tuyo aron makapahuway kog sayo. Kuan kining. Naghuna-huna lagi kong padak-ana ko ang akong convenience store. Unsay problema? Ngayon ako sa imong opinion about sa place nga tukuran ako sa akong most improved convenience store. Dili tingali ako mo imong gikinahanglan. Ikaw Glenn. Ikaw akong gikinahanglan. Magpatabang unta ko nimo pag-allocate sa budget alang sa tukuron akong convenience store. Ako'y papangitao ni mong budget para sa tukuro ni mong most improved convenience store? No. Dili. Uy. Ano kong papangitaon na magkanga. Doon na naman ko'y budget. Oh, well. Wag mo kasabot sa imong gisulti. Ngayon tingaling mga tugtag sa iyo, Willie. Unya na lang ta mag-iskot usab kung maklaro na ang imong budget. Klaro naman, Glenn. Good night, Willie. Nagduka na sab ko. Imo na kong papauli yun. Katugod ako. Good night. Giwak out tanong kong Glenn. Yung samsagtan ako pagsulti. Uy, wines budget. Ang mga kaningutukan eh. Naulit ako eh.
to si Willie. Imbis kay ko na naunta ko sa paggamit niya. Aron dili na mo dool na ko ang stalker na primo. Nagpinuko hinuon. Katugo na hinuon ko. Naunsa naman sa ko eh. Ako nang gibiyaan si Willie. Wa ka to siya masuko. Mangayo na laon niyo kanyang sorry, ugma. Gito ka nang kumayo. Manawag ka si Primo. Unya, padunggo na sab ko sa among theme song. Ngayon ba nagkandong noon ko sa stalker? Nga namang paabot man sab ko siyang tawag. Ngayon naman ko'y kopya sa maong kanta sa akong cellphone. Ako'y noon ang ipatukar hangtod na magkatuog ko. Through the years, daghan ang katuigan nga may labay. Namatay siya. Naminyo kog lain. Natawo si Misty. Og namatay na lang ang akong bana. Pero si Primo nga akong labi. Niya pa sa akong kasing-kasing. Labi. Nganong dili ko man malangkat sa akong kasing-kasing. The years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. Sing, hapit lebih banggang auto ganiya. Sigurahe. Kaya naglagot ko. Sige gagalagot mo, Sing. Wala, makaka-upar pa na mo, Sing. Bra! Kupo. Pero na, ay parehas ni mo. O, panigas. Ano, di na pares mo, Sing? Ha? O, tarawa. Ha, tarawa, ha? Pila ka buhok ng lusok sa buhok na si mong ulo? Ha? May agong... Ayaw pong akong kalagot, ha? Pero ikaw hinay ka na ko. Tuwasig ka ng utok ni mo. Usa! Kaniharam gining nagsigig si Misty. Nahadlok mugod kong mutubag. Kitingaling masakpan unya siya ni Glenda. Ako na sa iya basulan. Bahala na lang. Maikog sa ko. Akong tubagon. Daoy. Huwag mong mo-reply si Primo. Natawag na ka siya. Di masag makatugod. May reply na si Primo. Sorry. Migawas ko og nahibilay na akong cellphone sa akong kwarto. What's up? Ako sinsultihan nga na himong bisita ni Mama si Tito Willie. Gusto na ako magkasulti minto ha. Ako lang siyang hangyoon niya manawag ko niya. Aron matarong ang among panagsulti. Nganong wa pa makamatog? Wa pa man ko magduka. O nag-atangsad ko nga mupauli na si Tito Willie. Kinsang tituwil. Si Tito Willie, good? Ang sutor ni Mama? Katong tiguang?
Ikaw, cute. Napa siya? Tuwa pa. Ug nagdapag yun siyang flowers. Red roses. Wa siya ngay nga manguyab ni mama ni mo eh. Katiguang nga niya. Di man sad yun siya tiguwang pagit kaayo kot. Mura, sila lang ka-level ni mama. Oh. Misty, sa imong tanaw, ganahan si mama ni mo ni atong Willie? Ingon si mama, dili na ko na importante niya ang mga lalaki. Igo na ko nga nalambigit siya ni daddy. Og dili na siya mangita paglain. Mao ba? Love man ko ni mama si daddy, Prem. Wa maghisgot si mami ni mo? Nga before sa imong daddy, doon na siya boyfriend? Wa man. Oh, nga naman. Doon na day boyfriend si mama before siya namin yun ni daddy? Amot lang. Wa ko mahibaw, Misty. Ay lang laina sa pagsabot, ha? Pero, nagsugod na ko sa akong business. Matugod na ko sa'yo. Kanakon, okay rin mo. Oh, okay ra kayo, Prem, uy. Sige. Ugma na sad, ha? Bye. Okay. Bye, Misty. Gatubang din ni Glenda si Willie. Sakita sa ang tukan. Kung ako'y makigsulti niya, permi lang ko niya singkahan. Iya pagani kong pasangin lang nga stalker. Ngayon di bagay siya magtuo nga ako ang iyang lavi. Ang primo nga hapit na unta niyang babana. Ugali lang, nagsamok-samok lang gid ang kamatayan. Pero nakigkontra ko sa kamatayan. Midali kong sud sa usa ka batang gihimugso ko. Aron mabuhi lang gihapon ko. Hinuon. May katarungan si mama. Nga mahimong naingon ni Ana si Glenda kay wa mo tuo og reincarnation. Ug wasan ako siya mapasabot pag-ayo nga niikyas ko sa kamatayon. Nga nahimog kong bata. Pila ka tuig. Nga mibalik ko sa elementary, sa high school, ug sa college. Paitap eh. Unsa ba kaya akong baton? Aron mo to ugit si Glenda nga ako gihapon ang iyong lafi nga nagpakataw pag-usap. Ang akong kamera. Kung makita ni Glenda ang kamera nga akong gamit sa dihang mi-propose kong marriage, mahimong mo tuunin kan siya sa akong gipanulti. Pero unsaon ko ka pagkuha sa maong kamera? Bugo, agyo na ako. Uy! Karaon pa rin ka, Buseng. Usa? Usa ito yung gisulti ng Buseng? Bida, kayo gini mong ihawon ni Poy, oy. Ikaw ako grande, be. Kita ang duha mo yung mag-inom, Buseng. Oh, mag-sparring tag-inom karong gabi una. Ma, uban nun ako, ha? Unsa nak? Importante nga itong rong lakaw, ma. Atong adtoon si Glenda? No. Dili si Glenda ang hinungdan ko nga nung pauban ka na ko, ma. Basta, importante nga itong lakaw karon. Gikuyawan man ko nimo, uy, anak. Promise, ma. Way labot si Glenda ning atong lakaw. Wa siya labot. Sa pasaksihan ko nimo karon. Pasaksihan? Nakasiguro ko, ma.
nga malipay ka gyud nga turong panag-uban. Imo pa kong ipasigarbo. Unsa? Sa higayon nga masaksihan mo ang manghitabo sa atong atuan, ma. Musamot nga dili ka magmahay. Nganong imo kong gipakataho. I can't remember when you were there. Unsa man kahay ipakita ni primo kang mama niya, sedes, mga kasama, at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Everything there is. Mibali ko tungod nimo. Can't imagine Laing dalit ka nato sa RNN of us Drama. through the years. You've never let me down. You've turned my life around. The sweet